Bispira sa deadline sa voters registration sa dakbayan sa Talisay sud sa Kamol, gidagsa na puntag pa lang. Hinoon dili kini susama sa nangaging voters registration nga nag-abot sa gawas sa mall ang linya. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Naabtan sa JMR-TV Balitang Bisdak, kining pundok sa mga tao sa gawas sa mall. Apan nahuman na sila sa pagparehistro ug nagpaabot na lang sa sakyanan nga gi-provide sa barangay. Sila ang nagpa-transfer og rehistrasyon gikan sa barangay Lagtang ngadto na sa barangay Kandulawan. Balhin din mi kay tungod sa ba? Balhin mi kay mao ni hatag na mo kayohan. Ayuda? Oh, mao ni hatag na mo. Transportation. Nadaghan mi na. Puro mi Kandulawan, nya Lagtang mi nya transfer mi Kandulawan. Sa mo orasa ganiha? Mga alas 9 kapin. Dila at least sila kay taas niya. Adili man dali ra man sad. Matod sa kadagkuan sa Talisay City Comelec nga sagad sa ilang nadawat karon, mga nagpa-transfer of registration. Anao say reactivation ug mga alang sa sangguniang kabataan. Ganihang buntag, 5,200 na ang nadugang nga mga botante sa Talisay sukad sa resumption sa voters registration niadtong December 12, 2022. Kining taga Barangay Lagtang, karon lang nagparehistro kay siniaging si Mana Pamansia matod pa nag-15 anyos. Wala na may klase karon. Kay ang maestra ni seminar man. Kaman linya lang ka. Antos. Ngano man? Magparehistro dito Ngano man ka parehistro? para makabotar. Kining PWD nga botante sa Barangay San Roque naningkamot nga makaparehistro pag-usab. Inubanan siyang ig-agaw aron makabotar sa eleksyon ning tuiga. Para makabutar. Ano sa din mo nibawaan nga deactivated na ka? Pag last presidential election. Kaduha na siya wala kabutar. Nya pag kuan pilimero kay gilantan man siya nya pagsunod pod nganong wa kay today. Wala sa iyang papa, wala makakuyog niya. Nangandam na ang Talisay City Comelec sa posibleng pagdaghan pa sa mga muapas pagparehistro ugma nga mo'y katapusang adlaw sa rehistrasyon. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.